Lokal nga mga kandidato sa NPC nagpakahilom kung kinsa ang ilang suportahan pagka-presidente. Mga LP sa Karkar may rason nga wala nagatuyo ang wala pagtambong sa pagpirma sa Peace Covenant. Mga department head sa Talisay gisweldohan bisan og gimando ang pag-withhold sa ilhang sweldo. DepEd mimando sa make-up classes sa mga school days nga absent ang mga magtutudlo tungod sa COMELEC training. Maayong hapon sugbog Kabisayan. Gidunggab patay sa tulo ka wa mailhing mga suspetsyado ang usa ka dispatcher sa Dalan Magallanes, Barangay Ermita, sayo kaganihang buntag. Ang biktima nga hantud karon wa pa mailhi sa kapulisan ang nakaangkon og 8 kasama dinunggaban nga miresulta sa hinanaling niyang kamatayon. Matud sa mga saksi, suway pang midagan palayo ang biktima human kini madunggabi apan naabdan kini sa mga suspect og gitiwasan. Way nakabantay sa mga responsable sa krimen sanglit nag-uwan atol sa hitabo. Ang kapulisan nagtuo nga dunay bangi ang biktima ug ang mga suspect nga miresulta sa krimen. Wala may kadungog nga na nahagsa diya ang amo na kuhanan nga naipantay kuko na gid sa kauban na mo nga nakatulog kuko may ginan may nga day naipatay diri sa iyong kapad sa wala pa na siya diha may natulog sa iyong pisto day mamalih mi diri kay gauwan sa lawas. Ingon sa atong taga MS sa Luyo pito nya 8 sa ikawalo usa sa kilid mo ikawalo Nakadagan pa ni siya, sir? mao'y nakita sa ito na pangari. Resulta sa ito ang investigasyon, initial investigation, nakadagan po ko nang ikabanahan. Ang ilang gingon, giukod ko nun pero Pila ka tao, sir? tulo ko nakataw, tulo. Gihulma na karon sa PRO7 ang usa ka Special Investigation Task Group nga mao'y maimbestigar sa kaso sa namatay nga police officer sa Lapu-Lapu City. Matud ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas nga anaa na sila'y nadakpan sa pagkakaroon nga posibleng may kalambigitan sa pagkamatay ni PO3 Antonio Inihaw Jr. Mibalibad na hinuon kini sa paghatag pa og dugang detalye sa mga dinakpan. Matud ni Lawas, dili nila mahimong katulgan lang ang naitabo ni Inihaw hangtod nga ilang mahatagan og hustisya ang kamatayon niini. We wanted to bring justice to the death of PO3 Inihaw. Maupay panawagan sa pamilya. Rest assured, we will not sleep on this. We will find the culprits and we will give justice to the late PO3 Inihaw. Mayor sa Dakbayan sa Talisay dunay giimbento nga tambal nga posibleng magamit sa mga bombero nga mapaso panahon sa sunog. Si Ryan Sorote sa detalye. Usa ka misa ang gipahigayon sa Bureau of Fire Protection Talisay City atol sa pagbukas na sa Fire Prevention Month karong adlaw. Gibendisyonan ang mga bombero, mga volunteers ug ang ilang mga fire trucks sa panghinaot nga magmalampuson ng ilang kampanya batok sa sunog. Pinasidunggang dinapit si Mayor Johnny V. De Los Reyes. Matud sa mayor, mga pag-ampo ang daguna nga panagang sa gipanglantawan nga pagsaka sa kaso sa sunog sa sunod nga mga adlaw. Hangyo niya sa BFP ang makununayong pagpahibaw sa publiko sa dili angayang buhaton aron makalikay sa sunog. Po pada Engineer Ariel ganiya ipahubad Bisaya ato karon orang kahibalo o pagpinabangay sa katawhan kaluwasan sa sunog ato ang maangkon. Dakog salig si Mayor JVR sa mga bombero ug fire volunteers sa Dakbayan. Tungod ini, usa ka miraculous nga tambal sa paso ang gidevelop ni JVR alang sa mga bombero. Dugay nang nadiskubre ni JVR ang talagsaon nga tambal sa paso nga gisugdan niyag hashas sa Amerika. Ang paso daling maayo sa usa ka adlaw. Discovery, ako na gyud nakasuway sunog. Unya daghan na sad kaayo ang nasunog nga tanang amazing jud kaayo. Grabe jud kaayo nga tambal nga mudahon jud ay sakit nga. Pagkaugma wa di ka kakita nagpaso ka. Organic ang component sa medisina nga daling mo evaporate nga mo iyang gisulbad karon.
Libre nga ihatag ni Mayor JVR ang tambal sa BFP Talisay City ug sa mga residente nga manginahanglan niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pangulo sa LP sa Karkar mipatimaw nga wala nila tuyua ang wala pagtunga sa signing sa Peace Covenant sa mga kandidato karong election. Kinigiaksyon na ni Jinky Rosit. Sa pinirmahay sa Peace Covenant kagahapon tali sa mga local candidates sa dakbayan sa Karkar, wa mipatimaw ang mga LP candidates sa maong kalihukan. Duda sa uban, tuyong gisnab sa LP ang maong imbitasyon sa COMELEC o PNP. Apan si board member Yayoy Alcoseba kinsa magpapili pagkamayor sa maong dakbayan, miklaro nga wa nila kini tuyua. Na timing lang matud pa nga natunong kini sa adlaw nga Lunes, din do na siya previous commitment sa ubang mga opisyal nga sakop sa provincial board. Daan na siyang nagpaybaw sa hepe sa Karkar City Police Station nga di sila makatunga. If you could move it to Tuesday or other day, we are very willing to attend. Because for me, we want peace. We don't want trouble in the election. Matod ni Alcoseba nga sama sa ubang kandidato, tinguha sab nila ang malinawon nga eleksyon. Wa mutunga ang ubang mga sakop sa LP tungod kay kinahanglan silang modesisyon isip usa ka grupo. Alang ni Alcoseba, di kaayo kinahanglanon ang Peace Covenant sanglit wa matud pa sa iyang pagkatao ang magmugna og kasamok. If you have my family as a person, I was never been implicated to a violent thing. Not like the mayor. His son was shot, got killed. His son, the other son, has been convicted, restricted murder in the Court of Appeals. Bukas gihapon si Alcoseba sa laing hugna sa Peace Covenant signing basta pahibawon lang sila samtang layo pa aron maakomodar kini sa ilang mga schedules. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga lokal nga kandidato sa NPC nagpakahilom sa kung kinsa ang ilang suportahan nga national candidates taliwa sa dayag nga pagpakita og suporta sa national NPC nilang Senadora Grace Poe ug Cheese Escudero. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Ang tandem ni Senadora Grace Poe ug Senador Cheese Escudero ang paliyuhan sa Nationalist People's Coalition sa mga kuwangko. Silang Poe ug Escudero ang napili sa NPC human sa ilang pakigpong sa ubang mga presidentiables. Kinitaliwa sa nag-ung-ung nga disqualification case ni Poe sa Supreme Court kalabot sa iyang residency. Apan kung sigurado na ang kadagkuan sa NPC, ang local slate sa Sugbo padayong nagpakahilom sa isyu. Ang mga Durano sa dakbayan sa Danao ang unang gipamaraygan ni Grace Poe sa tabang sa iyang campaign manager nga si Ace Durano. Naguwat hangtod karon ang mga sakop sa NPC sa mga Durano kung si Poe gihapon ng ilang endorso. So we are running out of time, so we have to make our decision pretty soon. Okay, we have to respect also our party since we are NPC. Kung they will really tell us that we have to support Grace Poe, and of course we are also asking from them that they will support us. Si Vice Mayor Romeo Villarante nga magpapili pagkamayro sa Talisay ubos sa NPC miingon nga wa pa magpatawag og meeting ang mga Durano aron i-finalize ang ilang suportaan. Usa sa giatngan nilang mga sakop sa NPC ang langay nga desisyon sa Korte Suprema may labot sa kaso ni Poe. Respetuon sa mga sakop sa NPC sa Sugbo ang desisyon sa Madurano apan ang ilang pilion ang makatabang kanila karong piniliay. Gawas ni Poe, gikonsiderar usab nila si Vice President Jejo Marbinay nga gisuportaan sa One Cebu sa mga Garcia. Because here in Talisay we have an incumbent mayor who is an LP, who is an anti-Gulyas, but the Gulyases are with LP. And also myself as the Vice Mayor who was an LP before. So karon na NPC, kunya ang NPC wala say Nakig-alayon usab sa One Cebu si Villarante ug ubang mga sakop sa NPC sa 1st District human gitalikdan sa Liberal Party. Mipasalig na og suporta ang United Nations Alliance ni Binay ug One Cebu sa mga kandidato nga sakop sa NPC. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga klase nga apektado sa pag-train sa mga magtutudlo sa COMELEC gikinahanglan nga maghimo og makeup class.
Dili buot sa Department of Education nga magkuwang ang school days sa mga estudyante. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Nagsugod na karong adlaw ang training sa mga Board of Election Inspectors gikan sa Cebu Province Division alang sa eleksyon karong Mayo 9. Kapin sa 8,000 ka mga magtutudlo gikan sa 12,198 inspectors lukup lalawigan ang ipaubos sa training alang sa sakto nga paggamit sa vote counting machines. Tungod sa maong gidaghanon sa mawala nga mga magtutudlo, gikabalak ansab nga mahitabo ang pagkanselar sa mga klase. Apan ang Assistant Provincial Superintendent sa Cebu Province nagkanayon nga doon na sila gihimo nga solusyon alang niini. Dili ni siya dungan. So lain-lain ni siya nga schedule to make sure nga naagi tay maestra mahabilin sa eskwela. Giklaro sa DepEd nga katong mga klase nga way magtutudlo kinahanglang mo pahigayon og make-up class matag Sabado hangtod nga makompleto nila ang 201 school days nga gi-require kanila. Dili mahimong maapektuhan ang pag-eskwela sa mga estudyante tungod lang sa nagpadayon nga training sa mga Board of Election Inspectors. Pero ila man ang tan-awon pod sa mga eskwelahan ug makomplete na nila ang 201 school days even if wala sila sa Saturday classes as make-up. Sa katong mga awa sila magkaklase, okay ra. Di na lang sila mo make-up. Ang mga BEIs nga mo-serve karong eleksyon makadawat og 6,500 pesos nga honorarium gikan sa COMELEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nagigtagbo karong adlaw si Cebu Governor Hilario Davide III sa mga stakeholders sa tulo ka mga lungsod sa isla sa Bantayan. Ang gobernador uban sa mga mayor sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan ug Madre Dejos uban sa mga negosyante nagkigtagbo sa mga nagdumala sa Bantayan Electric Cooperative. Ilang pangitaan og solusyon ang padayong brownout nga nasinati sa isla human sa nagsunod-sunod nga kaguba sa generators niini. Mangita usab sila og long-term solution sa supply sa kuryente sa isla. Proposals already to put up a solar plant there sa Bantayan gani, no? We're looking at that also. Konsehal sa North District sa Sugbo, personal nga mitahan sa iyang armas ngadto sa PRO7 agig pagpakita sa iyang intention sa usa ka hapsay ug malinawon nga piniliay karong Mayo. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Gisugat kag buntag ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas si South District Council Dave Tumulak diya sa iyang buhatan aron sa pag-turnover sa iyang licensed firearms alang sa safekeeping. Atol sa pag-turnover kaganiya gitambungan usab kini sa mga pulis opisyal sa Rehon 7. Itay usa ka political candidate who will be running for certain position this coming May 2016 election na who will be turning over his two sets of firearm as a gesture that he wants a very peaceful election this coming May. Ang gisurrender ni Tumulak mao ang 38 revolver o caliber 45 niya nga armas nga daling gidawat sa Firearms and Explosive Division sa PRO7. Malipayon og mapasalamaton kayo si Lawas sa gibuhat ni Tumulak sa pagtubag sa ilang awhag. Si Tumulak nagsilbing modelo sa tanan nga mga politiko nga mitahan sa iyang licensed firearms agi gipakita nga tinguha niya nga hapsay ang eleksyon karong Mayo. We are very grateful and we are very happy. You serve as a model. So today we will witness the turnover. Well, nalipay ko sa tumong sa ato ang PNP, no? Kampanya kabahin sa kalinaw sa umaabot ng eleksyon. Then usa sa ilahang panawagan mao ang pag-handover for safekeeping sa mga firearms. So pagkahibaw na ako din gitawagan si Colonel Lawas nga I will hand it over voluntarily. No, ang ako ang mga licensed firearm para sad sa uban pod nga mga tao nga makita nila nga kami sad mismo nga mga kandidato gusto sad mi og kalinaw. Gihangop usab sa hipi sa Cebu Provincial Police Office Senior Superintendent Clifford Giranod ang gibuhat ni Tumulak uban sa panghinaot nga unta patas ang piniliay ug walay pagpanikas. It should be fair sa sana walang dayaan para wala na tayong problema niya. Kasi in fairness naman sa katong ubang mayor nga na link or na akuan sa drug, so maybe they can redeem themselves by subjecting to drug test also. Kagaya sa Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5.
Mga department head sa Talisay nakadawat sa ilang sweldo human kini gihikling sa mayor ang iyang order sa pag-withhold sa ilang sweldo. Ang Commission on Audit mimando sa pag-uli sa dulan 30 milyones pesos human nila nakita ang anomaloso nga computerization program sa Dakbayan ug ang pagpalit og overpriced nga fertilizer. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Wa misugot ang 11 ka mga department head sa Talisay City Hall nga kaltasan ng ilang suhulan tungod sa disallowance nga gimando sa Commission on Audit. 29.4 million pesos ang gipauli nga kwarta sa Commission on Audit nga naggasto sa computerization ug sa giingong fertilizer scam sa syudad niadtong 2004. Gimanduan sa COA si Talisay City Mayor Johnny V. Luis Reyes sa pagpatuman sa pagbawi sa minilyon nga kwarta. Dili ang giapilan namo ang kaning laging kuan na may decision ang kuwagod, di ba? Gidisallow man mi civil na siya kuan gidisallow mi din katubong among sweldo may giapilan. Mihangyo ang mga department head sa mayor pinaagi sa pagsuwat nga gipirmahan sa city administrator o city treasurer nga pulos apil sa kaso. Matod sa mga department heads, di una sila magpakaltas sa ilang suhulan samtang nag-ungong ang ilang apilar sa kaso sa Korte Suprema. Kagahapon, kompleto nga nadawat sa mga department heads ang ilang sweldo. Kung 2 months sila dili, igo lang ko magpahibalo niya after 15 days, og ni 2 months ba sa guwa. Regarding sa mga sanction ang sabadiha, ang kuwa Manila lang gapon mabalo. Igo lang jud ko nag-2 Lakip sa gipabayad silang City Treasurer Emma Makuto, Budget Officer Edgar Mabunay, City Engineer Odi Bagasmas, Assistant City Engineer Gamili Vicente, Agriculturist Reni Gallardo, ug City Accountant Vilesminda Villarante. Gawas sa mga department heads, gipaningil usab sa COA silang kanhi Mayor Eddie Gulyas, kanhi Vice Mayor Socrates Fernandez o kanhi City Administrator Aurora Econg. Si Gulyas ang miluwat og executive order pagkuha og kwarta gikan sa mga city departments aron gamiton sa computerization project nga way pagtugot sa City Council. Sa kaso sa fertilizer scam, nasuta sa COA nga overpriced ang 77 pesos nga botilya sa abono nga gipresyuhan og tag 900 pesos ang botilya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Karagkuan sa kapulisan sa rehiyon seryoso sa ilang paggukod sa mga pulis nga makasala. Si Ed Cañete sa report. Doon na naghihugta ng hipi sa Cebu Provincial Police Office ng mga pangalan sa mga police officers nga nalambigit sa mga illegal nga activities sa lalawigan. Si Senior Superintendent Clifford Liranod, mibutya nga buot niyang madakpan sa akto ang naasoy nga mga pulis aron kini masampulan. Iyang giklaro nga ubos sa iyang pagdumala, dili niya mahimong itolerate ang mga kabuang sa mga pulis. There are so many names of policemen, which I will not mention yet, that are involved in this kind of protecting notorious people engaged in, most especially in drugs. And actually, the operations this morning also produce names of PNPs who are protecting, but we still have to verify this. Atol sa pagbisita sa hipi sa PRO7 sa CPPO, iyang nasuta nga daghan matud pa kanila ang dili sincero sa ilang mga trabaho. Giawhag ni Police Chief Superintendent Manuel Gairlan ang nisgutan nga mga pulis nga magreforma na. Iyang giklaro nga ubos iyang administrasyon, hingpit iyang ipatuman ang Lambat Sibat program nga naglakip sa sakto og tarong nga pamulis. Operation Lambat Sibat is we analyze, we make use of available crime data so that we can implement a more effective police intervention measures. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gipasidunggan sa konseho sa Dakbayan sa Talisay ang mga atleta sa syudad nga misalmot sa siviraan niadtong miaging buwan. 19 ka mga golds, 15 ka silver ug 16 ka mga bronze ang nadaog sa mga atleta sa Talisay. Mius-us ang ranking sa Dakbayan karong tuiga tungod sa kakuwang sa gahin sa training sa mga bata. Wa matagay og gahin ang mga atleta human wa gitugot sa Commission on Audit ang ilang gipangayo nga 1.9 million pesos nga budget. Both sa DepEd Talisay nga mahatagan og dugang allowance ang mga tinun-an sa ilang pagsalmot sa palarong pambansa sa Abril. Napulo usab ka mga tinun-an ang gipadala sa Talisay City sa Mindanao alang sa National Press Conference din duha ka special awards ang ilang nadaog sa elementary radio broadcasting.
10-wheeler truck nga may karga nga mga construction materials ang midasmag sa usa ka tindahan diha sa Barangay Poblasyon, Syudad sa Danao. Kini ang eksklusibong giaksyonan ni Ray Pasaporte. Alas 3 kaganihang kadlawon dinhi sa National Highway sa Barangay Poblasyon, Danao City. Kining 10-wheeler truck nga may plate number GRF 223 sa Vic Enterprises kalit lang nidasmag sa tindahan kilid sa balay sa pamilyang Reyes. Ilang namatan ang lagubo ug makina sa dikarga nga niutong kay wa na paong sa driver niini nga si Raymond Bermijo. Dako na lang ang pasalamat sa pamilyang Reyes nga walay naunsa sa ilang pamilya. Sanglit sila na nga tulog ni adtong higayuna. Matud ni Leo, naanad na sila sa mga sakyanan nga mubuto ang ligid. Ug tungod kay ang balay nila sa iyang mga ginikanan, nahimutang sa National Highway. Hinungdan nga kumpiyansa ra sila. Apan sa iyang paglili, mo'y nisugat sa iyang pananaw ang atop sa dikarga nga diha nakilid sa ilang kwarto ug nag-istorya na ang driver ug truck boy. Wa ka pati ang kuya wato sa? Wala. Medyo naigamay gid di man nato makuha nang pagid. Salamat lami nga sa pamilya way na naunsa. Sakay sa 10-wheeler truck ang duha ka pahinante nga sila si Jonomel Saison ug Elordi Bulak. Milagro kaayo kay way pangus nga naangkon ang duha ka truck boy. Matud ni Saison, alas 2 sa kaadlawon, nigikan sila sa Mabulo ug paingon sila sa San Remigio aron ihatod ang kabilya, sinakong simento ug plywood. Pag-abot nila sa Barangay Poblasyon, Danao City, kalit lang nibuto ang tuong ligid niini sa unahan. Hinungdan, ni salidsid sa daplin ang dikarga, una pa kininihunong tungod sa balay sa pamilyang Reyes. Duka-duka sa ko niya, mo namatan na ako diyan untol. Ano salasan ng truck? Ya, to dia, lupa na ko diyan, lapos ang bildo. Sa windshield? Oo, dito na ko punta sa pikas pa din. Mau naman eh. Ako dipisahan akong okay. Sugay kong lupos ito. Pero hina ron dagana kay medyo kusog-kusog. Kusog ang gamay. Ang pamilyang Reyes niingon nga makig-istorya sila sa tag-iya sa dikarga kay doon na may na-damage nila nga propiedad. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 1.6 million pesos nga kantidad sa drugas ang nasakmit sa mga operatiba sa Provincial Intelligence Branch gikan sa usa ka notadong durugista nga naglihok sa lungsod sa Medellin. Samtang usa ang napusilan ug siyam ang nadakpan sa maong anti-drug operation. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Naigo sa tuong paa si Gerson Lucero, 27 anyos alias Janjan. Kinsa nalandig sa Bugo Provincial Hospital atol sa anti-drug operation nga gipahigayon sa mga sakop sa PIB. Kaganihang buntag sa Sitio Muhon sa Barangay Kawit, Midilien. Si Lucero mao'y target sa PIB dala ang search warrant nga giisyu ni Judge Jerry Dikdikan RTC sa Danao City. Apan giingong nisukol ug unang namusil sa mga kapulisan. Siyam ang nadakpan lakip sa kapuyo ni Lucero. Iyang inahan uyuan og laing duha ka minor di edad. Matud sa inahan og sa kapuyo niini nga pulo sila ni badlong nga muhunong na sa illegal nga negosyo. Apan wa ni patuo og nagpadayon gyud si Gerson hangtod nga napusilan kini sa mga otoridad. Wala naman ko ano mahimo sir kay inaana naman siya unya ang pudog ako na siyang ko anon. Ako na siya gipasagdan gani convince na siya siyang manghud magwa nga manalbahog lain ay lang na sila naman magkagubot mo tuing kung masagihin na lang siya doon kay mao naman yun na iyang gusto. Di naman siya pwede ni mga badlongon. Dili sir, nadakman na pinakabana sa una sir sa Medellin. Ako na siya ginanhan. Sugot ka sige lagi niya ni. Ato mga anak looy kayo gagmay pa. Pila day ka anak? Duha, gagmay pa sir, size pag 4. Nya ko gingnan nga. Han og pag-usab nan, og digay ka mag-usaban. Biyaan gyud ti ka di ni pagduha-duhang istorya. Tunda ni biyaan ti ka. Sa tagali ko ano sa katuig mag-usab na lagi ko. Si Norilyn wa hinoon apila sa pagposa sa kapulisan apan gidalang siya alang sa dugang investigasyon. Nakuha nga ebidensya ang dagkong pinakete sa gituhoang shabu, marijuana, mga armas o parapernalyas og cellphone nga nakuha sa balay ni Lucero. Gibana-bana nga moabot sa 135 gramos ang shabu nga mokabat sa 1.6 million pesos ang kantidad niini. Nadiskubrihan sab sa kapulisan kining payag sa kanding diin ang ilawom niini gihimong ripakanan sa shabu ug ang gipahimo nga tanil ni Lucero sa iyang uyuan.
si iya man siya gikuha mo lang kay Anad na Miss Mina. Okay, yan. Kay Anad Miss Mina kami gikuha nga swito mo sa ilawom ba sa pagkaw tana trabaho sa ilawom nga way delikado sa anak lusag. Sa may istorya nga Wa sir. tanig-tanig kay Wa sir, kami inosente man na. ano sa amla gisugdan. Oh, kuha ko sir kay anad mo ko nang minahan sir ng puspit bitaw. Anad mo ko sa katkaot ng kuan niya. Biligay tag mamisa 1 kilo. Matud sa PIB nga nag-establisar og tunnel si Lucero, kay dako na ang iyang negosyo, diin makaharot na kinig 200 gramos pataas, sunod lang sa usa ka semana. Si Lucero mausab ang #1 target sa lambat-sibat sa illegal drugs provincial level, nga notorious na nga tigpayhot sa Cebu diha sa norte. Gawas paniini na lambigit usab si Lucero sa gun for hire activity nga kasagaran sa patay. Suspect si Lucero niini. Ang nakapakusog niya kay tungod sa ilang gun for hire, then suspect siya sa mga patay din sa ilang lugar. Miaging tuig pa nila nadawat ang impormasyon sa iligal nga kalihukan ni Lucero ug usasab kabuan nila gipanid-an hangtod ilang giserve ang search warrant. Gihulagway sa PIB nga gikahadlukan si Lucero sa ilang lugar ug wa sab niya gisalikway nga posibleng gamiton ang grupo niini sa umabot eleksyon karong Mayo. Si Lucero mag-atubang og daghang kaso samtang ang 7 sa siyam nga nadakpantunan pa sa PIB kung unsa nga kaso ang ilang ipasaka sa piskalya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga kandidato sa dakbayan sa Bugo nagpinirmahay sa usa ka peace covenant alang sa malinawon nga eleksyon karong Mayo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nag-abot ang mga kandidato sa dakbayan sa Bugo alang sa signing sa Peace Covenant. Sa maong syudad, gisugdan ang kalihukan sa usa ka misa. Ang kura paruko sa San Vicente Ferrer nga si Reverend Father Patricio Ornopia miawhag sa mga kandidato nga makabot ang kalinaw sa piniliay karong Mayo. Muna democratic nga exercises sa ato ang kinabuhing politikan mo karon maghari unta ang atong tubugnaw sa ulo o ang atong pagbati ng katarong mo ipaabot kayo sa akong mga halang. Ipaabot sa akong mga halagaran. Ang signing sa Peace Covenant gipasiugdahan sa mga pulis, military ug COMELEC, mitambong usab ang mga sakop sa DepEd. It comes sa March 25, naka-attach sa ako ang ipangatag sa inyo kanang ato ang mga posters kay ang among gipaninguha aron dili hugaw ang atong syudad ato lang tata mag-post or display sa ato ang mga advertisements or tags or anything sa mga designated common poster areas. Wala makatambong ang kandidato sa LP pagkamayor sa Bugo nga si Carlo Martinez. Matud pa sa kampo niini, duna kini importante nga gilakaw ang iyang maguwang og running mate nga si Mayel Martinez ug 7 nila ka kandidato ang nitambong sa Peace Covenant. Peace Covenant is really symbolic, no? What is more important is what really actually happens during the campaign period and the actual elections. So we just hope na matinuod yun ni dili kay kanang kutob lang sa pirmahay na we will really stand for what we signed for. Siguro matest sad gyud siguro ang amo ang integrity, no, kung how well we keep what we say. Usa sa mga kandidato pagkamayor ubos sa National Unity Party nga si Steve Siclot miapil sa pagpirma sa Peace Covenant. But in behalf of the group, we are sure that we have to do whatever it takes to ensure a clean, orderly, and peaceful election. Nagpasalamat ang hepe sa mga kapulisan sa Bugo Superintendent Richard Oliver sa pagtambong sa mga kandidato sa ilang imbitasyon. Una po, nagpapasalamat kami kay almost 90%, no? Almost 95% gani ang nitambong sa ato ang Peace Covenant signing. And although na ay uban na wala naka-attend, nagpakita po sila ng ilahang willingness na mo sign gihapon sa ato ang Peace Covenant, no. Then so far po sa pagkakaroon, wala pa tay nakita na indicators, no, na ay intense political rivalry sa ato ang dakbayan. We have high hopes na magpapatuloy po ito until the election day. Alang sa Aksyon Bisaya,
Ray Pasaporte, News 5. Attorney Georgia, akong bation ang atong mga viewers, no? O atong mga igsuunan sa Sitio Alayan sa Barangay Basak, nagkatong nasunugan dito. Yes. 107. You were tubok there mga this paniwalay. morning, Glenn, Kung di ba? ginabunta niya. Salamat kayo sa pagtanaw Yeah. sa aksyon Bisaya. Thank you Unya, very in line sa nining Marso karon kay Fire Prevention Month, no? Nga atong bantayan ang kaning mga paggamit sa mga butane canisters, no? Ilabi na Actually, ning it was mga- already, di ba, they wanted to renew the fire code of the Mm. Philippines to exclude that already. Kaya Yes. dili, it's not safe. It has been the reason sa kasagaran, not Correct. naman kasagaran, but you know, like na mga sunog na muna ang rason. So, Pero kadaghan kaning sunog normal man, no? Daghan mag yung mga katalagman di gyud nato malikayan, pero kani usahing penetration sa atong mga fire trucks maglisod gitawag abot ilabi natong sa mga suok-suok yun kaayo. kayong mga Yes, lugar. exactly. So, let's just be more careful, especially na init ka ay karong panahon na. Ya, kaning charger. Patay. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus-a. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon! Aksyon!